gagala sa amin. So karon na human namong klase. So na-improve na tagamay kay nanatas sa A2 level. So hinaot yung magtuloy-tuloy o maghinay-hinay kog lakaw kay danlog. Danlog kay wala snow pero ice, mag-ice pa. So yeah, ay grabing tugnawa jud, as in bantog daday ang mga pato. Ganina pag-agi na ako gayang buntag ang mga pato dito sa gamay nga murag kanal nag-swimming kay kining nag-ice di ay frozen jud day siya. Abi na ko wala siya nag-frozen jud day siya. Grabe, wala kaya akong naw. Grabe ka tugnaw jud, murag maliki akong naw, murag na-feel na ko nang gahi siya nga nag-ice nga murag siya maliki, as in super katugnaw. Palibot karon nice sunny weather pero perting tugnawa. Hindi kita na no. So nabot sa balay. Sulod sa karon perting tugnawa no. So nag-ice gitong lake nga akong nagian ganina bantog ra walay mga pato so ganinang buntag. So karon mga pilang sa ako pa ko'y paniud to, mag-prepare sa akong paniud to sa anong kaunon oy basin mag noodles na lang dai ko kay naman dai ko noodles dere. Paita ning kuan oy kanang ako ra isa ba niya. Ako balon sa akong kaunon. Gana good mingaw pa kaayo. So mao lang update lang sa tano. So basta karon January 5 mao pag-start sa among klase, murag second semester na magingana niya na improve na pud tagamay no kay sa Ginoo. Nag A2 level na sad ta niya. Kaluy-an di ay basin di ay no. Aron makakita na dayon tag trabaho ba kay. Diri sa Norway man good kung dili ka speaker, dili ka Norwegian speaker, di ka kabalo maglisod jud ka mangitag trabaho kay ang ilang qualifications manggod sa ilang pagpangapalig trabaho sa kabalo ka mag Norwegian so kinahanglan gyud nga naa kay documentation nga naa kay A1, A2, B1, B2 level ang imong Norwegian proficiency. So ingana na diri no mo nang naningkamot ni tanan mga immigrants nga maka-eskwela, makabalo mi sa ilang language aron maka-part mi sa ilang integration program niya makakita sa mig trabaho no. So o dani mga ganap katong Sabado Domingo perting nila bahay namo kay daghan na miglabhonon kay every 2 weeks lagi mi nagalaba. So ingani lang ang dagan sa panahon. Happy Monday sa tanan ug perting tugnawa. So nindot kay palibot no aliwalas kaayo ba basta naalay adlaw magawas gini si haring araw. Nindot jud kay ning palibot. Hayag kaayo. Nindot kay view sa gawas basta naalay adlaw. Taod-taod ani alas 4 ngit-ngit na sad ni kayo. Karon ra po ning adlaw. Karon ra po ning adlaw ning sani nag-shine. So ang windmill na dito walay hangin so wala nagtuyok ang mga windmill. Makita ninyo diha nay windmill na diha. Kita ba? Ana. Wala na nuyok ang uban kay may hangin. Kim view diri sa Norway noon. Kuan kay ning Norway baka na nature na. So, hi! So, mga Jumega, nagpaabot ni Mister nga mo uli gikan sa trabaho. Naghimo day ko diri og biko, no? Muna ni karon akong biko. Salamat sa akong ni ugangan nga naghatag aning wok pan. So, karon nabinyagan na gid siya. Nahimuan na ginato siya biko. Diri nga side, nagpalunok ra day ko diri. Sobra nga tuno nga akong napalit. Ilunok ra na kana. Luto na niya itong ni malagkit diha. No. Can I see? Hala, there's still. Likod sa among balay. Ice pa siya no, pero kato ng snow sa New Year, mo na siya niya. Freezing cold man, negative, so nagpabilin gyapon siya pero dili na siya baga. Hala. No. Okay.